So, mao na to. Tara, ang mga saging, ipang putol na ipanlabay na nila tanan. Kay, nana sila tanom na gulay. So, kini panlabay na ni. Tanan, nakita ninyo, panlabay na tanan. Ha, kana. Sige, arsa nyo, kaya kakutok sa isa. So, mao na sila akong mga kuan, mga tawag ni, mga ako na sila ipambayaran ng mag-arsa sa akong saging. So, gato. So, nan na sila tanom diri mga pichay. Sa patutanong nila diri mga repolyo. So, tara, kini putlo na po ni tanan ni saging diri pamutlo na nila tanan. Ay, hinog na siya, hinog na saging. So, Tay? to sa balay. Tay? Ano naman to? Nagkaon tog saging. Ha? Nagkaon tog saging. Nagkanto saging eh. Nangaw may ni saging. Tanggalan na unya ng plastic dong ha. So, mao na to siya, mao na to. Bigay ko saging oh. Panlabay na tanan ka saging na tanan ng kablu, nakabalot og cellophane. Effect pa yan. White and saan siya? Ano naman? Ano naman siya? Labay na tanan, labay. Kini pamutlo na ni tanan saging. Kay buhaton na siya gulayan. Actually under ni siya sa doll. Kini ng mga saging is pang-export ni siya. Pang-export ni sila. Dito sa Japan. Pero karon kay ano na wala man sila grenyo sa ilang yuta. So putulo na nila ni tanan tapos tamnan na nila og gulay. Ano na yung mga tabon na dahon ay bani sa saging itabunan la ano na tanom ng mga gulay. Tul na ang mga saging. Ilabay na nila tanan, ilabay. Sa luaging. Ilagay ka buka ng Angelica. Suara giputol na. Si Bajoy. Para so mao na to ipamputol na tayo ng saging oh. Ilan na ning pamutlo, di panlabay na tanan. Ayan no. Kana ipanlabay na tanan. Oo. Pero dako pa nila 2 hectares pa nila. Takot nila ha. 2 hektarya. Asa papunta? Apil pa to dito. Pababa. Dito. So, wala. Nami sa Ito naman ninyo tayo. Alimyon Arribo. Oh. Sarili din nila. Pantukan, Davao de Oro, sarili ni nila diri So tara, go Weladel. Go Wela. Asa mo kikuha? Lagi arsa ni ang kulang saging ato na arsa mo. So karga truck law na mo og Davao, baw. Saging. Grabe ang mga saging diro gipamputol na nila, gipanlabay na. Gipanlabay na nila. Gipangputol na ang saging. Giuman na sila. Nagdakag sundang. Oh, grabe ang saging. Wala sundang. Wala. Senyorita siya. Tanglad. Kung saray hapiton. Sayang nga sa mga saging ko eh. Sayang nga saging. Kung sa Davao katag pilang kilo ni mga 60, 50. Well, dari ipanlabay na lang. Baba. Panlabay lang ang saging. Chichay.
ako anang sagingan tanan kana makita ninyo ako anang sagingan. Ako anang sagingan na tanan makita niyo sagingan ako ana. So mao na to nakakawat na mig saging. Sa tagiya sa saging na ikawatan. Ay, Ang nga dala na ako mo ning do kabuk. grabe ang saging ipamutol na nila sayang kayo. Panlabay na siya kay ilan na ang gulayon. So dili na sila mag ilan ang gulayan. Grabe. Ha? Hinog? Wala bro hinog ito te. Sige. Dirahan na to. Grabe. Basta ang saging sayang kayo gipanglabay na lang. Kutob sa mong madala makarga na masakyan na namong kargahon. Dua dong. Dua dito sa truck. Ginako, senyorita. Lami ang hinugtay. Go go go. Fight. So ang kargador Ang sa manidong. Kasi kulang pala. nah tawad ni Kuloy. Sige. Tama na. Ihanan ko, pwede na ba sa nakapagdili? Kasi daan ba kayo sa inyong mga pinangga? Bukas na ni Cardo. Salamat. Aday sila kuan kol. Sila ba Joy? Napoy payag dito? Amot lang ani kol. Nay gulay dito?